1 Macabeo 9. Sa pagkadungog ni Demetrio nga si Nicanor ug ang iyang kasundaluhan nga parot, gipadala niya pag-usab si Bacedes ug si Alcimo ngadto sa Judea. Niining higayuna uban sa pundok sa kasundaluhan nga taga Syria. Milihok sila subay sa dalan sa Gilgal, gilibutan nila pag-asdang ang misalot didto sa Arbela. Nakuha nila kini o gipatay nila ang daghang mga tao. Sa unang bulan sa tuig 152, nagkampo sila atbang sa Jerusalem. Gikan didto nang gula sila ngadto sa Berea uban sa 26,000 kasundalong naglakaw ug 20,000 ang nagkabayo. Nagkampo si Judas didto sa Elasa uban sa 3,000 kabatid nga sundalo apan sa pagkakita nila sa dako kayong pundok sa kasundaluhan sa kaaway, nangalisang sila. Busa daghan ang mga sundalo nga mibiya ug 800 na lang kasundalo nga Hudeo ang nahibilin. Sa pagkakita ni Judas nga ang iyang kasundaluhan nagkadiyotay og nga ang gubat hapit na mosulod, naguol siya tungod kay wala na igong panahon sa pagtigom sa iyang kasundaluhan. Nawad-an siya sa kadasig apan miingon siya kanila nga nagpabilin pa uban kaniya, mangandam kita alang sa pagsulong basin og makabuntog pa kita kanila. Ang iyang mga tawo misulay sa pagbugnaw kaniya aron dili siya mopadayon. Miingon sila, wala kitay igong kusog, musibog kita karon og luwason ta ang atong kinabuhi. Unya makahimo kita pagbalik uban sa dugang nga kasundaluhan o makaharong kita sa kaaway. Wala kitay igong gidaghanon sa mga tawo karon. Si Judas mitubag, dili ako motugot nga ingon nga ako midagan gikan sa usa ka gubat. Kun ang atong panahon miabot na, magpakamatay kita nga maisugon alang sa atong kaubang mga Hudeo ug dili kita magbilin og bisan unsang buling sa atong dungog. Ang kasundaluhan sa Syria nang gula sa kampo ug nagpahimutang sila aron sa pagpakigsangka batok sa mga Hudeo. Ang mga nagkabayo gibahin sa duha. Ang mga sulong nga tropa didto sa atubangan nga laray apan ang mga tigpana ug sila nga nagamit sa mga saplong miuna sa kinadak-an nga bahin. Si Bacedes nagpahimutang sa tuo, bidis ug ang mga sundalong naglakaw nga gisalipdan sa duha ka kilid sa mga nagkabayo ug gihuyop ang mga trompeta sa gubat. Ang mga sundalo ni Judas mipatingog usab sa ilang mga trompeta. Ang yuta mikurog sa kagahob sa diha nga nagkasangka ang duha ka pundok sa kasundaluhan ug nag-away sila sukad sa buntag hangtod sa pagkagabi. Sa pagkakita ni Judas nga si Bacedes ug ang kinadak-an sa gahom sa kasundaluhan nga taga Syria didto sa tuo, ang tanan sa iyang labing maisog nga mga tawo mitipon kaniya ug gipulpog nila ang tuong bahin sa taga Syria. Gigukod sila nila ni Judas hangtod sa tilan sa kabungturan. Apan sa pagkakita sa mga taga Syria nga didto sa wala nga ang ilang tuong bahin gipulpog, mibalos sila pag-atake kang Judas o sa iyang mga tao gikan sa layo. Ang panag-away na himong mapintas kaayo og daghang nangamatay sa duha sa pundok. Sa katapusan, si Judas mismo napatay. Unya, ang tanan niyang mga tao nanagan. Gikuha
ni Jonathan ug ni Simon ang lawas sa ilang igsuon ug gilubong kini didto sa lubnganan sa ilang banay didto sa Modin ug didto sa lubnganan ila siyang gihilakan. Ang tibok Israel nagbangutan tungod kaniya uban sa dakong kasakit sulod sa daghang mga adlaw. Miingon sila, naunsa ba nga ang gamhanang bayani ug manluluwa sa Israel namatay man? Ang ubang mga binuhatan ni Judas, ang iyang mga sangka, ang iyang maisog nga mga buhat ug ang iyang dagkong mga nahimo, daghan ra kaayo kun sulaton. Human sa kamatayon ni Judas, ang mga mabudhion nga walay giilang balaod misugod pagtungha sa bisan diin didto sa Judea ug mibalik ang tanang mga tawo nga dautan. Niadtong panahon na usab may usa ka dakong gutom ug ang tibok nasod bali ngadto sa pundok sa mga mabudhion. Gitudlo pagtuyo ni Bakides ang pipila ka mga Hudeo nga mabudhion aron mahimong magmamando sa nasod. Kining mga tawhanan nangita sa mga higala ni Judas ug gidala silang tanan atubangan ni Bakides ug gipahamtangan sila niya sa mga pagsakit ug mga pagpakaulaw. Panahon kadto sa dakong kagubot alang sa Israel ug kini mas dautan pa kaysa bisan unsa nga nahitabo kanila sukad sa panahon nga wala na sila'y mga propeta. Unya ang tanang mga higala ni Judas nagtigom og miingon kang Jonathan, sukad mamatay ang imong igsuon nga si Judas, wala na isama kaniya nga nakapangulo kanamo, batok sa atong mga kaaway, batok kang Bakides og kanila nga nagsupak kanato gikan sa atong kaugalingong katawhan. Busa karong adlaw gipili kanamo aron mooy mupuli kaniya sa pagkapangulo ug magmando namo aron pagpadayon sa atong buhat. Gidawat ni Jonathan ang pagkapangulo ni atong adlaw ug mipuli siya sa iyang igsuon nga si Judas. Sa pagkasayod ni Bakides niini nahugot ang iyang hunahuna sa pagpatay kang Jonathan. Apan sa paghiabot ni ining balita ngadto kang Jonathan, mikagyo siya uban sa iyang igsuon nga si Simon ug sa ilang mga tawo ngadto sa kamingawan sa Tekoa ug nagkampo sila didto sa linaw sa Aspar. Gipadala ni Jonathan ang iyang igsuon nga si Juan nga maoy nagatiman sa mga banay sa mga sundalo aron paghangyo sa mga taga-Nabatos nga mga higala nila aron tugutan sila pagbutang didto sa ilang karga. Apan ang mga Jambrehanon sa Medeba miatake kang Juan, midakop kaniya o gisakmit ang tanan nga mga karga. Unya human niini si Jonathan ug ang iyang igsuon nga si Simon nasayod nga ang mga Jambrehanon hapit na magsaulog og usa ka importante nga kasal ug nga adunay usa ka pasunding sa kalaslon gikan sa lungsod sa Nadabat. Ang pangasawunon anak sa usa sa mga bantugang prinsipe sa Kanaan. Si Jonathan o si Simon gusto nga manimalus tungod sa kamatayon sa ilang igsuon nga si Juan. Busa sila og ang ilang mga tawo nanunga sa usa sa mga bukid og nanago didto. Nagbantay sila ug nakita nila ang usa ka masaba nga pundok sa katawhan nga daghan kaayong karga. Ang pamanhunon
ang iyang mga higala ug ang iyang mga paryente nagpadulong sa pagsugat sa mga kauban sa pangasaw-unon. Maayo silang pagkasangkap sa mga hinagiban ug nagtugtog sila og mga instrumento sa musika ug sa mga tambol. Gibanhigan sila sa mga Hudeo o gipatay ang daghan kanila ug ang hibiling miikyas ngadto sa kabukiran samtang gisakmit sa mga Hudeo ang tanan nilang mga kabtangan. Busa ang kasal nahimong usa ka pagbangutan ug ang ilang masadya nga huni nahimong mga awit sa lubong. Si Jonathan ug si Simon panimalos sa hingpit tungod sa kamatayon silang igsuon ug na mauli sila ngadto sa mga kadaplinan sa Jordan. Nakadungog mahitungod niini si Bakides ug miabot siya sa adlaw nga igpapahulay didto sa mga tampi sa suba sa Jordan uban sa usa ka dakong pundok sa kasundaluhan. Si Jonathan miingon ngadto sa iyang mga tawo, "Karon kinahanglan nga makig-away kita alang sa atong kinabuhi. Ania kita sa mas malisod nga kahintang kaysa nahimutangan nato kaniadto. Ang kaaway anaa sa atong atubangan, ang suba anaa sa atong luyo, ug ang mga kalapukan ug kalibunan anaa sa duha nato kakilid ug wala kitay kalutson. Busa magpag-ampo kamo karon sa Ginoo aron maluwason kita gikan sa atong mga kaaway." Gisugdan ang gubat o si Jonathan ug ang iyang mga tawo hapit na makapatay kang Bakides sa diha nga milikhot siya ngadto sa luyo sa kasundaluhan. Busa si Jonathan ug ang iyang mga tawo nangambak ngadto sa Jordan ug nanglangoy sa pikas tampi aron makalingkawas sila ug ang kasundaluhan nga taga Syria wala motabok sa suba aron pagukod kanila. Niadtong adlaw si Bakides napildihan ug mga 1,000 ka tawo. Human mahibalik si Bakides ngadto sa Jerusalem, ang mga taga-Syria nagtukod og mga kuta nga adunay tag-as nga mga paril ug mga pultahan nga tinarangkahan alang sa pipila ka mga lungsod sa Judea, sa Emmaus, sa Beth-horon, sa Bethel, sa Timnat, sa Peraton, sa Tefon o sa kuta sa Jericho. Kining tanang mga dapit iyang gibutangan og mga tropa aron pagsamok sa mga Hudeo. Gilig-on usad niya ang mga kuta sa mga lungsod sa Bethzor og sa Geser og sa kuta sa Jerusalem. Gibutangan usab niya og mga bahin sa kasundaluhan didto o gipundok didto ang mga pagkaon o kinahanglanon. Unya, gikuha niya ang mga anak nga lalaki sa mga dagkong tao sa nasod aron mahimong mga patinga o gipapreso sila didto sa kota. Sa ikaduha nga bulan sa tuig 153, ang Pangulong Pari nga si Alcimo misugo nga ang paril sa patio sa sulod sa templo lumpagon. Makaguba unta kini sa nahimo sa mga propeta. Apan igo nga nasugdan ang buhat, giataki sa sakit si Alcemo ug ang buhat nahunong. Wala na siya makalihok ug wala makabuka sa iyang baba. Wala na siya makasulti o bisan gani makahimo og testamento alang sa iyang banay. Namatay siya sa dakong kasakit. Sa pagkasayod ni Bakides nga si Alcimo namatay na, mibalik siya ngadto kang Hari Demetrio ug ang yuta sa Judea nakabaton og kalinaw sulod sa duha ka tuig. Unya ang tanan nga mga mabudhio nagtigom og miingon,
Tan-awara, si Jonathan ug ang iyang mga tawo nagpuyo nga malinawon o kawalay kabilinggan. Kung pabalik ko natungan hikaron, si Bakides, madakpan silang tanan sa usa lamang kagabi. Nangadto sila aron pagpakigsabot kang Bakides, mahitungod niini og migula si Bakides uban sa usa kadakong pundok sa kasundaluhan. Nagpadala siya og tinago nga mga sulat ngadto sa tanan niyang mga kaabing didto sa Judea nga naghangyo kanila nga sikupon si Jonathan ug ang iyang mga tawo. Apan wala sila makahimo niini tungod kay ang laraw nga daotan nahibaluan man. Si Jonathan ug ang iyang mga tawo midakop sa 50 sa mga pangulo nga mabudhion nga may labot niadtong laraw ug gipamatay sila. Unya si Jonathan, si Simon ug ang ilang kasundaluhan misibog ngadto sa Bet-basi didto sa kamingawan. Gitukod nila pag-usab ang nangaguba nga mga kota ug gilig-on nila ang mga panalipod sa lungsod. Sa pagkasayod ni Bakides mahitungod niining tanan, gitigom niya ang iyang tibuok kasundaluhan o gipaandam niya ang iyang mga kaabin didto sa Judea. Giatake niya ang Bet-basi gikan sa tanang kilid ug nagtukod siya og mga kahimanan sa pag-atake. Human mulungtad ang gubat sa taas nga panahon, si Jonathan miipsot ngadto sa kabukiran uban sa gamay nga pundok sa mga tawo ug gibilin ang iyang igsuon nga si Simon nga mo'y magdumala sa lungsod. Gibuntog ni Jonathan si Odomera ug ang iyang katawhan ug unya giatake niya ug gilaglag ang kampo sa mga Parisihanon. Sa nabuntog na nila sila, mitipon sila kang Jonathan ug midasdas uban kaniya sa iyang pag-atake batok kang Bakides. Dukan niini si Simon ug ang iyang mga tawo midali pagpanggula gikan sa lungsod o gisunog nila ang mga plataporma nga gamitunon alang sa pag-atake. Si Bakides na apike pag-ayo diha sa panagsangka o tungod niini wala matuman ang tanan niyang mga laraw o napildi siya. Hilabihan niyang punguta sa mabudhion nga mga Hudeo nga nag-aghat kaniya sa pag-adto sa Judea, busa gipamatay niya ang daghan kanila. Unya mihukom si Bakides sa pagbalik ngadto sa iyang kaugalingong yuta. Apan sa pagkasayo ni Jonathan ini, nagpadala siya og mga embahador ngadto kang Bakides aron paghikay og mga kasabutan sa kalinaw o sa pagpapauli sa mga binilanggo nga Hudeo. Miuyon si Bakides sa paghimo nini sumala sa gipangayo ni Jonathan ug nanumpa siya nga tugutan niya nga magpuyo si Jonathan nga malinawon tibok niyang kinabuhi. Gitugyan ni Bakides ang mga binilanggo o mipauli siya ngadto sa iyang kaugalingong yuta. Wala na gayud siya moadto sa kayutaan sa mga Hudeo. Natapos ang gubat didto sa Israel. Mipuyo si Jonathan sa Mikmas o misugod pagdumala sa katawhan o sa pag-uo sa mga mabudhion nga mga Hudeo nga gikan sa Israel.